Dear Nung Lading, mayong adlaw kanimo, ingon man sa libuan ka mga nagsunod, nining tulumanon ang handumanan sa akong kagahapon. Nung Lading, gikan pa sa una, hangtod karon, nagsunod ko sa imong program. Og nahagit ko sa pagsulat sa akong kaagi sa kinabuhi. Ngunit gusto ko nga makuhaan kinig pagtulunan sa tanan. O gusto sab kong makadungog sa inyong mga reaksyon nining akong kasinatian sa kinabuhi. Ako day si Albert, taga Cagayan de Oro City. Nung Lading, ingon niini ang kinatibuk-an sa akong sugilanon. Ang ulaw kanang di makaw mag-eskwela pero